Agwantahon na lang na to ang tanan, ug unya hunong na sa pakigsulti. Para sa imong kalinaw sa hunahuna, kinahanglan sab ka nga mopili. Pasag di lang siya kung di siya gusto nga ayon. Ayaw siya gayon. Kung di siya gusto magbago, ayaw siya gugda. Kung di siya gusto magpagukod, kung dili niya mahatag nimo ang peace of mind nga imong gipangita, ikaw na ang muhatag sa imong kaugalingon. Dili nimo sala iyang mga desisyon, dili nimo trabaho ang pagayo sa tanan imong ampingan. Kay ang imong kasing-kasing, ikaw ra'y magpahayag sa imong dala. Pasag di lang siya